Di pa pwede nga, dili ko nitiwas to ng pagkukat. Concern lang ko nimo. Pirmi na lang ka nga tagdugay matuog. Unya ako makatuog ka manggani. Dili abtan ugaw ka oras. Kay nagkunahon alasag ka sa imong buhatonon. Tingali ba yung maunsa ka? Ayaw ka bala ka na ako, Uy. Okay ra ko. Ban. Si Ashley manon? Ano nagsuka man siya? Adoon ako. Doon sa man ka? Ano nagsuka man ka? Nibuka ko sa kasakit sa kong kuga niya. Kanya pagbarog na ko. Nalipong ko, nagka-feel ko kasukaon ko. Love, dili ka mabdos ka? Ha? Magpalit ko pregnancy test, ha? Negative man, love. Sa ato pa, doon ay laing hinungdanan ng gipamati ni mo ron. Sakit-sakit akong oh. Kidalan nga mapacheck up ka. Aron nga ma-check kung naunsa ka o kung unsay tambal para nimo. Doon na siya ay migraine. Unsa may hinungdanan na, Dok? Well, the exact cause of migraine is unknown, pero resulta usab kini sa abnormal brain activity. Unsa, Dok? Resitahan ako og tambal imong pares, ha? Sige, Dok. Salamat. Mituman na sad mi sa grisita nga tambal sa doktor namo. Abi namo nga mawarang gipamati sa kong ka-live-in partner nga si Ashley. Pero sige ra gyapon og balik-balik ang iyang gipamati. Og kapila na sabi nagpa-check og balik pero maura gyapong tambala ang grisita namo. Hantod nga nakabantay mi nga mas mi grabe na mahinuon ang iyang gipamati. Og unya unsan ka, uy? Mura ka ba yung mihugo? Yung malipugit ko. Lingkod lang sabi. Mangita ko pwede nga maduulan ako. Napapakay tambal? Last na lang tong ginaw na ko ganina. Mo ba?
Anila ga ha? Ubalik na dayon ko. Na, pasensya kayo bay. Na ako'y mapahuwam ni mga kwarta pero gamay ra kay bag-ulan sa kong namayad og utang gud. Mao ba bay? Okay na bay? Yan ba? Oh. Di abay oh. Pasensya juga kayo ha. Okay na kini bay? Salamat ini. Hurot-hurot talaga na akong kwarta ron kay sa gunso naman ko ang ipamati ni Ashley. Mo ba bay? Kung na pala unta ko dakong extra bay. Pahuwam mo gyud unta tika. Dako na ganing tabang bay oy. Salamat ini. Kung na pala unta ko'y kwarta, bibiyahe na unta tapaingon sa syudad aron nga mapacheck ka ng gibati ni mo ron. Pero ang nahuwam na kong kwarta, di man paigo. Mao nga ako na lang kipalit og tambal nimo. Sorry lang ha. Na problema na hinuon ka na ako. Way kaso lang uy. Basta para nimo. Sige lang kung magkakwarta ko. Mubiyahe dito paingon sa syudad aron nga ma-check up ka dito. Salamat. Ash? Lon? Ngano ka? Tugnaw. Unsa? Biko no. Hika po na ko magta. Kainit pa nimo. Gilantan man ka. Nabala ka na kay ko sa sitwasyon o gipamati sa akong live-in partner. Wa ko mahibaw kung sa'y angay na akong buhaton. Labi na kay wa mi kwarta aron sa pagpa-check up niyag balik. Ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, migraine ra ba gid ang iyang gipamati? Unsa magi angay likayan ko na ay migraine ang usa ka tawo? Butang ko ipasabot ba unsang klasiha sa aktibidad kada adlaw ang pwedeng likayan niya aron dili mosamot kining iyang gipamati? Ikaduhang pangutana, katong nagsigi pa mig pa-check up, parehas ra ang tambal nga resita niya pero wa man gini improvement sa iyang health status. Gani, mas misamot pa mahinuon. Unsa man gid ay hinungdan ini migraine? Tungod ka kini kay wa siya tarong tuog o pirmi lang busy ang iyang hunahuna? Ikatulong pangutana, doon ang babuhi ikasuggest nga tambal nga angay niyang imnon aside sa paracetamol? Ikaupat og katapusan, pila na kaadlaw nga dili siya pakatugon og tarong tungod sa kasakit sa iyang uo. Unya, mas musakit pag gid ni kung magabi. Usahay, sakit na pud ang iyang tutunlan inig sulti. Ug karon, naapag siya hilanat nga mag-usa na kasimana. Unsa man kay posible nga iyang gipamati? Posible ka nga kuwang siya sa nutrition sa lawas? Unsa man pagkauna ang angay niyang kanon? Unsa masay dili angay? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dems. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kami o karong adlaw. Tuod lagi kay usama ako ka medical doctor, sa psychiatrist, ug sa drug addiction specialist. Ako mo tambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related ng mga problema. Katungwa pa mo hunong taon, ug sige gitit, ug syabo, maloy ta mo sa inyong kaugalingon, ug sa inyong pamilya, punong na taon mo, no? Daghang
daghang pamagi, klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka na ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diri ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life isn't fair. A lifetime is not as long as you think. Daghang kayong nagidintaon makaabot sa gusto nilang maabtan nga panahon, no? Unfair gyud kinabuhi, no? Kay numdum ko ni akong migo sa tennis si Paing o ano, sa paitan ng pair na to na, kung nga naman, kasuway ko nagsuod og magka-multicab lang ka, drive kag multicab, dalian mo pituhan sa gwardya, pero kanang maka-BMW ka o maka-Mercedes-Benz nga auto, purbida wagi mo, pitong gwardya, mo salot pa nimo. So parehara po nagmusuod kag bangko, o mag-t-shirt ka, purbida second class citizen ka. Kung naka-long sleeve ka o naka-barong, lahi ang treatment sa imo. Yung naanak ko ning kinabuhi, no? Ako na lang nakasipahon. Ang ato matatampo ko dalawa si Dems. 27 years old, taga Sibunga, Cebu. Wow! Ito ako mga kaila sa Sibunga, poblasyon Sibunga. Nungdom ninong ko ni Jason Minyosa, no? Dikuyugan na bagitaon min Jason ditong palit punta mi og kanta-kanta lagi. Thank you very much Jason sa imong effort. Sumayang pagpaminaw ni insan ni siya si Berlon de la Cruz, Juliet Isabelo, Ken Tinebro, Annalyn Nera Canida, Lisa Torres, Yanex Torres, Lolita Torres, Uncas Gascon, Yul Gascon, Eduarda Torres, no, diya sa poblasyon Sibunga, Cebu. Ug ngadto ni Ani ug ni Melda Servilleta sa San Fernando, no, doon ni sa ilang ni Kuan, ni Bong Mendez sa San Isidro, San Fernando, Cebu. Sumayong pagpaminaw sa mga taga San Fernando ug mga taga Sibunga, no, diya sa sana kanang Lindugon sa may kanang ang dagkutanan na to diya, no, sa Lindugon, Simala Sibunga. Okay? So, punto medikal ng problema ni Dims. 27 years old, taga Sibunga, Cebu. Mahitungod kini about sa iyang live-in partner. No? Iya ko nung live-in partner, ay panahon nga mulabad ang ulo, grabe yun ang kalabad sa ulo. Unsak bang kunay likayan nga para nga di na mulabad pirmi ang ulo sa iyang partner. So, may mga hinungdan kanabag kunog kay wa siya kanang katugog maayo kay busy magunahuna mo kunay mga hinungdan nga nag-migraine na ba kuno unsa may mga tambal gawa sa paracetamol, ni sakit na ang tutunglan sa ang partner, nagkahilanat na ang ubos tungod ba kuno ni kay ning ubos ang iyang mga vitamins, iyang nutrition dili kayo kuan po ng mga nutrition, maluwer man na yung mga defenses. Pero kung nagka-fever na gani, posible na infection going on. So ako lang yun yung i-discuss ng problema sa imong partner Dims diya sa Sibunga, Cebu. In general, duhara ka hinungdan nga mulabad mga tong ulo. Tungod sa migraine o tungod sa stress. No, kadaganan ako ni gina-discuss din sa tong programa, no? So, kining migraine man good, grabe ni siya nga headache. Usually, gitawag nila mo sa mukang trubing or kining bitawng cluster. Headache, grabe yun, labad ang ulo. Sa usak side sa imong ulo. Usahay sa agtang, usahay di sa temporal area, sa side, ug usahay sa around your eyes, no? Mga na mga side. Usually, mulas ni siya mga duha, nga tulok adlaw, uway tambal. So, siyempre, kung labad ang imong ulo, managibati sa imong live-in partner Dims sa Sibunga, why, kaganagana, morag masakiton, sensitive kayo siya sa kanang silaw sa adlaw. Sensitive not only sila sa adlaw kundi atak ng mga sounds. Daghan na ba kay yung mga anta sa Sibunga nga mga silingan lang Jason, no? So
So, kini siya, inom na naning migraine tungod kay naay abnormal conduction sa brain signals for some reasons. Apektuhan ang magdaloy sa dugo, unya na mga chemical substances, basin posibleng ma-altered ang atong mga neurotransmitters niya, dopamine, serotonin, norepinephrine, or kadtong naay trauma or na-stress ka. Stress maka-cause gini siya migraine, no? Kay ma-damage man ang imong inunta mga nerves diha, no? Common po ni sa mga babae, oh? Dili mo apekto sa imong partner, them, no? Pero common is mga babae. So there are 3 times or mga panahon sa kinabuhi sa babae nga mausab ang iyang hormonal level of estrogen and progesterone, mag-cluster headache po na siya or mag-migraine. Sa man, kanang mag-minar, magdalaga na. Ikaduha, kanang magbuntis. Ikatulo, kanang mag-menopause. No? So, kasagaran na ning mag-migraine, murag kasukaon, murag gidagat, no? Nya, nana siya gitawag na to, og kanang, ang usa ka eye nila, dili kay makakita. Gitawag na mo sa among pagtuon sa medicine, og tunnel vision. Murag tunnel vision. Ang kanang way to, tinood kanang ulay tulog maka kuan gini siya maka trigger og migraine so usab ang imong sinultihan so mo-avoid ka sa may mga likayanan ng mga pagkaon para di ka mag-migraine. So you have to avoid too much caffeine, coffee, no, mga wine, ma-avoid ka na yung mga cheese, chocolate, kanang monosodium glutamate, no, kanang seasoning sa mga Chinese restaurant ay maka-migraine na. Kanang mga artificial sweeteners, maka-migraine na. So, sa may mga saktong mga pagkaon nga kanon para di ka posibleng magka-migraine o dili po 100% guaranteed good, no? So, kaon kag mga magnesium-rich food. So, sa may mga magnesium, potassium-rich food, kanang mga banana, avocado, dark green leafy vegetables, no? Kanang mga pagkaon nga taas kay omega-3 fatty acids. Sa mga siya, mga isda, no? Salmon, mga tuna, pwede sa kag mo inom sa kag mga tea, kanang mint or ginger tea, makatabang na siya. So, kining mga electrolyte containing beverages, no? Pwede sa siya. Ayaw pa tanawa lang away taas kayong content of caffeine, no? So, sa mga electrolyte containing beverages, kanang mga Pedialyte, kanang mga bata, no? Mga Pedialyte, Gatorade pwede ra, no? O Powerade. Tanawa lang, kung taas o caffeine content ang imong ginakuan nga electrolyte containing beverages, ayaw na lampod, no? Pero suggest ako, Pedialyte, Gatorade, Powerade, pwede na siya. Pero sa akong makadaghanan ako gisulti ni sa itong programa nga for the headache, for the migraine, natay duha ka klase nga analgesic, kanang non-opioid o opioid analgesic. So sa may mga example sa mga non-opioid analgesic. Ako kasagaran ni resita, may pinamic acid, paracetamol, ang ditambal sa imong live-in partner, DEMS, paracetamol man, no? So, lahat bang mga tambal gawa sa paracetamol, kanang may pinamic acid, pwede sa dog acetaminophen or ibuprofen, pwede na siya. Over the counter, mga tingali ni. Pero kining opioid, hindi yung kapalit guway yellow pad, no? Kay regulated man mo na akong resita sa mga pasyente na intractable headache, no? Ini mga tramadol, na giniresita, oxycodone, or morphine, kinahanglan nagresita sa doktor. Dili lang ordinary yung resita ang pangitaon sa taga-pharmacy niya, kundi yellow pad yun, na? Kung ubos ang imong nutrition, siyempre mo lower ang imong body resistance, almost everything, ganing kinabuhi, o dali ka masakit, na? Nang reklamo sa imong live-in partner nga sakit ng iyong tutunlan, yan nagkahiglanat na siya, posibleng naan siya ongoing infection, dili po ko mo-recommenda yun og antibiotic, depende kung asa ang infection, mas maayo siguro gimo ni siyang dalon dia sa karkar. Dora man mo sa karkar, DEMS, sibunga, karkar naman ang, di no, lapas na mga din mo sa karkar. Sabi sa Argao na may mga dakong hospital diya, no? So, kung naanan ni siya ay hilanat, nagtuo kung there is an ongoing infection sa imong live-in partner. Nga kinalan ni siya o mga antibiotic, no? Nga makapatay sa kagaw diya, like ciprofloxacin or clindamycin, depende kung sa may resita sa doktor nimo diya sa Sibunga. Kung sure na may hospital sa Sibunga, pero sure ko na dagkong hospital sa
karkar ug sa Argao. Alright, so now nakasabot ka sa kong speaker ni Modems diya sa Cebu nga Cebu. Ngadto sa libuan milyon sa atong mga suking tigpaminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko kami diri sa makanunay ng pagpaminaw sa among mga programa, taas kay greeting sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arimen, kining na ako'y nalimta, no? Nga posible po nga kung naa kay migraine, dili na to ma-roll out nga naa kay ingon ta lesion, either benign or malignant lesion sa imong utok, no? Sa puna nga ingon ta bantayanan. So again, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arimen. Daghang salamat o maayong adlaw.